and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Oh, Moana. Salamat kay kayo. Oh, si Bay Butoy. Ha? Dili ka mahimo masayaw. Si Bay Butoy katong nilabay. Siya gito. Oh, hay naman to. Oh, tara, maapsan pa na ko siya. Oh, Bay! Bay Butoy! Bay! Hay ni sa Sando? Ambot, wala na ako makita. Wala sa gawas ning maong restaurant, BFF. Sigurado ka, siya nga. Si Butoy gud nga nakita? Ambot lang ka, uy. Ambot lang. Oh, nara sa Sando, oh. Sando, si Butoy ba gito imong nakita? Oh, dili, Moana. Oh, abigyan ako og si Bay Butoy. Di man di ay. Taas mo ko og buhok. O niya mo po. Mao ba? Tubig, oh. Ngay tubig. Basin og giuhaw ka. Salamat. Salamat, Moana. Salamat. Abigyan ako si Bay Butoy. May bawaan ko na unta. Kunhain si Manay Simeon. Nahinanok sa kato si Brad Simeon. Yun na ang iyang backpack. Diin na unsam kay sud anang dakong karapon nga tunay lana. Perbida. Gusto. Tan-aw na ko unsa nang naas karapon. Murag dili gyud bukog sa bitin ang akong nakita. Lahi gyud nga bukog ang akong nakita, dili snake. Ang padulaan ako Puno-naon sa akong maayo. Kung pilay akong pangayoon nga budget ni Bongo. Yan na. Yara sipil. Ako lang yun ang hinayos pag-abli. Para makita na ko kung sa'y suda ni Mau Karapon. Hinayo lang yun ako. Aron di siya makamata. Ay, ano sa si Simeon? Niago man, nagdamgo man. Nga naman siya. Ang iyang kamot ay kano ba ni gilayong bang kunin mo nakapon maglayong tani. Babay Simeon. Gitoon ko ni mo ayaw. Ayaw daw ka. Gamito na ko ang Bruce Lee style. What up? Iko ka lagi. Kasakit sa kuliog. Kasakit sa kumo. Kasakit sa kuliog. Saan ka? Tungo kang di sakit akong kumo, ha? Nganong gisukbag ko ni mo, Bay Butoy? Nga gituog mas ako ni mo, ha? O saban, magsumbagay ka na ko. Sumbagay ta. Sa? Gituok ta. Oh! Paita ni mo. Kau ba ito yung hunday mo ka? Wa ko may bawo bay uy. Sa? Hala no! Gusto, niago ni ka ganina. Ang butog na unsa ka. Kalit lang ko ni mong gilayo, kunya gituo ko ni mo. Pero nagpiyong ang iyong mata. Ano akong nabuhat? Maong gisukbag ko ni mo? Oh, ani ito sukmag dapog to. Og sukmag pa, wanab. Lumping ng naong ni mo. Kadahan ka? Mangunday man ka? May pasiluan ako bay. Pero wa ko may bawo sa nahita ko. Usa? Nahibawang gani ko nganong gisukbag ko ni mo. Hala no. Sa ato ba? Giurong ka ba Simeon? Sa? Ako giurom? Oh, giurong ka ba? Pakita ni mo. Gituo pa ko ni mo noon sa maka. Mao ba? Iyan na ba? Nganong ni aning akong backpack sa babaw sa kama? Ay ka. Patay ang backpack niya. Nganong ni aman din babaw sa kama bay? Kuan ka ng Ilabtan ni mo ang akong butang, Bay Butoy? Wala ko ilabti ay. Anong taon? Ikaw mo kinubutang na nila sa babaw si mong kama, di man ako. Unsa? Ako?
Oh, unsa man ko ay nagkuha kag lanas garapon. Pero ni aksyon makakatulgon, nya naluya man ka ganina. Mao to nga wa nimo mahipos naras ka ma. Pero ura ko ilabti. Wa ka nila ko blihi. Sigurado ka? Ngano diskopyado ka? Sure ka? Hala na, pindasan di mo lain na ni boy. Ako naman nunoy dudahan mo, gituog pa ni mo. Be, ablihin na, tanaw na itong gilabtan pa na. Be, ablihin na. Be, tanaw na itong ablihin na. Tanaw na itong gilabtan pa na. Be, ako'y abli, be. Ayaw. Oh, ano man? Ayaw, bli. Siguro sa mo kay ka, ituo mo kang gilabtan na ako, be. Ari, be, ako'y abli, ana, be. Aron, may bawar ko kung saan yun. Ang soda na niya, mahilabtan na, bilabtan pa na ako, guwaba. Ayan na. Usap gina isoda ni bebe tanaw na to pakita ako be. Ah, ha? Pakita ako no kung sa isoda na. Ayaw na lagi. Mawa uni ang gahom ini nga makaayos sa dunay sakit. Ay, matrasan doon. Masumpal diya ba? Mau ba? Sa iluwa ko, may butay. Sa iluwa lang ko, nagalitan ko nga nung niya ni babaw sa kama. Manong doon taas, tingog na ko ba. Kalitan lang dyan ko. Pero, wa ko magduda ni ba? Okay na. Ngayon sa man, gutom na ka? Ngayon ta? Gutom na sa ko. Ngayon ta? Sige. Pero maligo na ko kaniyot. Umaligo ka? Unya bit-bito na mong backpack atong ka sa kwarto naman sa bathroom. Unya sa shower. Unya magdaka ng karapon. Labtan niya ni mo. Paano mo sabi? Paliwanag mo! Hoy! Huwag yun binaw dahi. Unsa ba yung kay suod ato ha? Nagduda naman nun ko aning besim yun. Nagduda na ko! Pila na kaadlaw ko din eh. Kanigsiging pangita. Kung asa na ko makitaan si Manang Simeon. Pero pakyas ko. Pakyas. Sendo, okay ka lang diha? Mo na. Okay ko. Tingalig. Di ka pwede kas pagmaniho. Wa man, okay ra ko. Mo na. Ambot kon saan ko ikaw pagpasalamat sa imong pagkuyog-kuyog nako. Sa pagpapuyo nimo nako. Pag-unong nako ning pagpangita ko kang Manang Simeon. Ayaw na gunaw na Sendo. Mas ako pa gani ang angay magunahon na ni Ana. Tungod sa pagkaayos sa akong amahan. Way kabutangan ang akong kalipay Sendo nga giayos sa imong amahan ang akong Daddy Jimmy. Maong kutob sa akong mahimo, tabangan tagid ka. Salamat kay mo, Ana. Salamat. Ay. Kalamis mga pagkaon niya magkita aning mga mahalong restaurant. Ha? Ni ay Crispin Patalinghog. Ha, crispy bata. Ay, kalami. Mura magyugawa ko gatuma pero gutom kay ko. Hangol kay ko. Ha, halos ko ni mong rutingan na ako mga gi-order na ito ba Simeon, ha? Kakadak ko ni mong hababay. Uy, naunsa ba ka? Panagsara ni bay putoy panagsara. Maudi na, astang bukong ko gipasok ni mo si Bugilong. Kung saan na siya. Moy ko pala Kadak ko kag beran na tahan ko. Tahon na to, ano no? Ay kabala ka. Dagang batang kwarta. Bitaway. Ubay-ubay nagyutang kwarta. Ubay-ubay na itong nailad. Ha? Nya, ang saban. Magtunga ta na. Sige. Tungao na to bay. Okay, kini. Hindi. Kwarta na! Ha? Dali. Diri nga table. Uy. Pinita. Waiter, table for two please. Atay sa ha? Ako sang... Pamilyar mo kayo na akong tingog ba? Bebe. Waiter? Ay, mali ilang mga waiter. Uy. Oh, nangitang Waiter. waiter. Oh, waiter. Waiter hain ka to. Simuan naman. Daan pag yung simuan na yun. Ay. Doon ay lalaki. Uy, hala! Ano ka? Muna mong TV ka. Kailakon ka. Ngano ka? Sabihin, simuan na. Doon ako. Doon ay kuyo nga ikal. Usa. Sinto. Usa kay? Kinsa? Hala, si Udnis. Udnis ka na? Muy kuyog. Bay, dali na. Mitras wa pa makakita na to sinto. Gawas na tani. Kay. Uy, ang Crispin Patalinghog, adugol kayo. Upag na itong mabagkaon. Ipapalo tani. Ipapito sa to. Ay, kipakita na sinto. Una ko kawas. Bay, diha. Uy, may Simeon. Paitang unsa mo to siya. Ngarumurumahadlok pa siya Sindo. Si Sindo, di tanaw na ko din eh.
Hupo ko gamay. Kaya dugon kay crispy pata taon. Mura naman itong sandada ni. Paita. Nungsa naman ni, oy! Okay ka lang, Sendo? Okay lang. Medyo social man nga restaurant mo na. Special good ang akong kuyog. Mauwa mo sa ta. Ikaw, uy. Di na unya kakausap. Di na lang ko magpasalamat aron makausap pa ko. Kay bawsat ka da. Waiter. Waiter. Please ka sa mong order. Mo na, excuse na ha. Sugos lawas. Okay. Tuwa dito dapita ilang... Oh, si Butoy. Ha? Hain man. Tuwa, nagdali og lakaw. Tud, siya yun. Bay! Bay Butoy! Patay gikaut! Patay gikaut! Nakitan ko! Magali ko lakaw! Balik balintog ko! Arot hindi ko maligi! Wala ka din! Bay! Bahala ka! Andun ko sultan! Makagawas ako! Oh, siya! Okay na yung taxi. Sige! Babay! Butagan ko! Butagan ko! Kanyang budahin ko sa pintanas taxi! Oh! Sultan! Bay Butoy! Ayaw magdagan! Simeon! Nakitaan ako! Patay! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!